Kabalo ka. Ang ato ang mga inahan. Daghang higayon nga mohilak na sila pero wata kabalo. Mohilak na sila pag feeling nila ginabastos na nato sila. Pag magsukol-sukol ta, pag magbundak-bundak ta, o pag mataas tagtinog sa ilaha. Kay paminaw nila, wala sila'y kwintang inahan. Muhilak sila pag naatay pangayoon nga di nila mahatag. Kay sakit kaayo na sa ilahang sarili, na naay gusto pangayoon ng ilahang mga anak pero di nila mahatag. Muhilak na sila pero wak takabalo kay ginasekreto lang nila. Maondisan kanus di jud mabayaran og kwarta ang tanang sakripisyo sa inahan. You and I, we're like fireworks and symphonies.